baton sila sa sakto nga pagtubo. Gani kung inyong makita ang mga kabataan karon, nalipay ta nga pila sila kadlaw, unsa mong adlaw nagsugod? Pero atong nakita nga ang atong mga kabataan, mga kaigsunan na enjoy gyud sila. Gani ni ay pinaka the best mga ginikanan. Una na kuning itambag sa atong mga ginikanan nga naa karon dinhi. Kung gusto mong malangit ang inyong anak, laruhon nako ha. Kung gusto mong malangit ang inyong anak, ubani sila. Kay lisod kaayo nga ang inyong anak ray madasig kamo nga ginikanan wala. Lisod kaayo ang anak ray musimba. Kay duna gani usa ka bata nga nakaapil karon sa camping, dili na lang nako isulti nga siya nay ga-invite sa iyang mama nga musimba. Siya nay gi-invite sa iyang papa pagkapait sudungon nga ang bata na mismo maoy nangitag paagi aron makasimba. Mga ginikanan, kung naghando mo malangit, pero wa mo naghando malangit inyong anak, ayaw na. Ayaw nagtuos tambag ni Pastor Cabardo. Pero gusto mo nga maandam ang inyong mga anak para sa langit, ubani intawon sila. Amen? Ubani sila worship, ubani sila simba. Oh, perting bibuha. Na-miss na mo ni siya mga kaigsunan. Akong asawa, excited nga matulog sa mga ingunani kay kadtong sila Juwas ug Greenhill nga nay mga camping naami, pero kay naaman ang among baby siya dili kay pwede matulog sa bisag asa kay kinahanglan og komportable muna nga among gingnan mo mga anak. Sige lang nak, there will be more camping ang atong apilan. Akong mga anak excited kaayo, gipangutanan ako akong ikaduha nga si Greenhill, nak gimingaw kas balay ulo patay di murag di naman ni muli. Oh. Pero diha ninyo makita kung nagkasaksi lang tana mo mga ginikanan nga tuas sila didto sa sapa, makita nimo ang ilang creativity. Labaw na kagabi Nakakita mo mga ginikanan nga nag-apil dinhi? Kuyaw kaayo ang atong mga kabataan. Nagdrama sila, duna sila yung mga kahibalo, kinsa ni nga Bible character. Apan ako ning isugyot sa mga ginikanan, human aning camping, ipadayo ninyo ang pito sa balay. Kay kada pito, muambak na sila. Oh, mga staff, ihatag ninyo ang call sign kinsa tong unsaon pag-assemble. Mga ginikanan, assemble 3 long blast. So sa inyong balay iniguli, dugay mang mata, pituhi. Assemble. Ako nighimos ko mga anak, dito pa mi sa Kwambugan na assign, liw-liwa. Ingko magsabot ta, maghimo tag camping. Nagpalit ko kung pito. Kapoy man kayo, sige ko sigit. Mata mo diyan, atong liog ba mamutol. Kapoy kay singgit, sabot niya ng gabi nga ugma sa buntag, igpito na ko, na ganito sa kuang vlog, sa kuang Raymond Cabardo, pagpito na ko, musinggit ng kuntis kwarto, tension! Basta si Juwas ug si Greenhill, tinog. Bisag katugon pa. Oh, kay gianan, ang punto ni ana mga ginikanan, sa pagpaandam nato sa atoang mga kabataan, kinahanglan tamo uban nganha kanila. Ato silang ubanan sa pag-ila sa Ginoo, ato silang ubanan sa pakikimamat sa Ginoo ug labaw sa tanan, ato silang ubanan sa pakigambit kung unsa ang langit. Amen. Gani kagabi atong gisgutan ang pulong obedience. Mga bata, obey your parents. Unsay other terms sa obey? Aside na, unsay gingon sa 10 Commandments? Honor. Kabalo ba mo nga ang kalibutan si Desmondos? Kailan mo ni Desmondos? Usa ka sundalo nga niingon si Desmondos, dili ko mugunit o unsa ni? Unsa man ni? Pusil. Gikasab-an siya mga bata siyang leader, di ka pwede kay nagsundalo ka, dili ka pwede nga di ka mugunit og pusil. Giingon siya, I am an Adventist, non-combatant. Kay sa unang panahon gidebate ng mga Adventista nga magdala og pusil. Kay nganong magdala tag pusil nga mga Kristohanon? Kadto si Desmondos, grabe ang iyang pagpanalipod sa pagtuo. Nganong mo pusil man kog tawo, ingon siya, non-combatant ko. Di ko pwede. Sige.
Kung ganahan ka nga di ka magdalag pusil, na sulay dito saka sa gira nga wa kay dalang pusil, tuod man mga bata. Misaka siya dito sa battlefield. Ang iyang gadala kay medkit, bandage o kanang agwaksinada, nagdala ra siya bitadine. Moray gibit-bit niya kay medic man siya. Unsa bang hitabo ang mga bata sa paggira na nila, ingo na ang leader na withdraw, kay nangahurot na iyang kauban, na suksok manin, nakakita na mo ng asalida? Kamu mga bata, tanawan ninyo na ha, ang title ana, Haxoreds. Oh, Haxoreds, tanawan ninyo na mga bata, diyan niyo makita, way dalang pusil, unsa bang hitabo ang katong ni-apil na si Desmondos dito, ni atras ang iyang mga kauban, siya nalay nabilin dito sa ibabaw sa battlefield, ang iyang gidalagwak sinada bitadain o banidra. Hastang daghanag mga hapon iyang kalaban. Ang nahitabo, nakasulod pahinuon siya dito sa kampo sa hapon. Pag-abot niya dito, dunay hapon nga hapit na mamatay iyang gitambalan. O kabalo mo unsa ang gahom nga gihimo sa Ginoo mga bata kag Desmondos, natingala sila matag karon ug unya dunay ninaog nga mga lawas nga mga amigo nga sundalo, putol nagtiil, putol og kamot, natingala ang mga tao, naa naman tatanan diri kinsa may nabilin dito nga gipang tagak tong mga kailain man sa una mga bata. Pag sundalo gani ka nga maigo imong kamot, nya di ka matabangan, bisan pagbuhi, ibili na lang ka dito, maghulat na lang kag kanus ka mamatay. Nya si Desmondos kay iyang gitan-aw paggawas niya dito sa lungag sa hapon, pirti mang daghanan niya magkauban nagsigpanawag, Desmond tabangi ko, buhi pa ko, putol ang kong kamot, iyang gipangbaba. O gipanaog niya, tingala ang mga Amerikano, kinsa may naa sa ibabaw. Nganong nanganaog man ang mga pungkol. Kailay man sa una, ipapatay na lang na sila diha. Ayaw na kay wala na, pungkol na, di na pwede magira. Pero si Desmondos dili, kinabuhi man eh. Gipanaog niya. Pag umagpanaog mga kabataan, to make the long story short, nakapanaog ang mahigit mga 50 kapin nga mga samaran. Siya ray isa nagpanaog. And to make it more shorter, nabuhi si Desmondos. Kamu nalay tanawan nagsalida giunsan niya pag-survive. Kabalo mo unsay nadawat niya Medal of Honor. Nganong ako nang girelate? Kay unsa gani giingon sa Bible mga bata? Honor your father and your mother. Unsay pasabot ana? Kanang word nga honor, murakag si Desmondos nga kung mutahod ka sa imong mama, mutahod ka sa imong papa, mutahod ka sa Ginoo, murakag nagluwas og tibuok baryo, ibalik sa Dios mga bata, suutan ka sa Ginoo Medal of Honor. Amen? In other words, kanang imuhang pagpanilhig sa balay, agamay ra na. Kanang imong paghugas o platos balay, gamay ra na. Pero kanang imong pagsimba mga bata, kanang imong pag-worship, kanang imong pagbasag Biblia, sultian ta ka, imong giluwas ang imong kalag, gipakaon nimo sa tinapay nga gikan sa Ginoo, nag-andam ka sa langit nga giandam sa Dios, bag-ong langit o bag-ong yuta. Amen? Pagkaninduta mga bata. Muna akong handom, paminaw mo mga bata. Kamong nakaapil sa kampi, dapat walay usa maimpirno ninyo. Uy, hinay man? Kamong mga ginikanan nga nagpadala sa inyong mga bata, dapat walay usa maimpirno ninyo. Uy, ginikanan na rin mo. Ginikanan lang sa. Mga ginikanan? Naagin yung mahay mo ng amahan rin, sa mga batang ama. Ha? Diba? Kalisod kayo mahimutang dispatcher. O sa ganit trabaho sa dispatcher, sigig panawag, dili mo uban. Magsigig papuno sa jeep, kay mudawat lagsuhol, pero biyaan siya sa jeep, dili mo uban. Dapat walay bata nga dispatcher. Dapat walay bata nga dispatcher. Basig isnatcher inyong dungga, no?
Oh, walay bata nga dispatcher. Walay ginikanan nga dispatcher. Kitang tanan mag-andam sa pagbalik sa atong Ginoo. Nganong kinahanglan man gyud ta mag-andam, pastor? Oh, niya. Pinadayag 21, bersikulo 1, gibasa ni kaganiha. Og unya nakita ko ang usa. Pila ka buok? Unsa may English anang usa? Unsa pa ilaing English sa one? Deer, no? Usa? Deer? Uto? Ha? Uno. Pila man ang usa? Napailain, wala na? Okay. Kung dili ka malangit, wala na ilain, ha? Niyagingon sa balang kasulatan, ug unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug yuta. Mga bata, kabantay mo anang bus, kinsay nakasakay og bus? Kinsa may mga bulanon dire? Bulanon de ka kon? O dili. Oh, kinsay mo atog langit? Kinsay mo atog impierno? Ay, very good, wala. Dito kog Bohol, muadto day kag Bohol, kinsay mga bulanon ri mga ginikanan? Nay mga bulanon? O ang bus day dito, sir, lahi. Nag-istorya ko, ang ngalan silahang bus dito, series day na. Karon nag-istoryahan na mi sa usa ka Adventista, ingko nga kisa man nang gihirman na to og kuan kanang sakyanan, ingon siya nga dato kadyo na pasur. Kung ano man, daghan kay nagbus. Bus. Ya ako Bisaya, bus. Ko grabe. Kana niya bus, no? Ya pila ka buok yang bus. Isa raman. Kaya ang iya dayong gitumbok wari. Eh dito man mukuha og balas kay ang ilaha dayong bus dito. Diri sa ato agadagan, ilaha dito galutaw. Kay balas man. Series ang ilang pangalan dito. Oh, series. Pag mayong kag bus, musakay kog bus, ingon ang taga-Bohol sa mo. Buang ka. Sakyan mo ng bus. Ikaw, musakay ka na ba bus? Series na, series. Dili na siya bus. Oh, dili na siya bus. Nag-inilunggo mo dito sa akong asawa, ingon na nga mong musyente, na si Pastor, mura man silang mura po ng mga nitibo po tinungguan ba? Si Pastor, murag buang. Yang inilunggo mo dito, kay namay nanawag. Ito kusbol, napulo ko kabulan dito. Mo nang makasakay mo bus, di man ta mga bulanon, mga Bisaya man ta, ang bus gikan sa Mungkayo, padulong sa Tagum, kapila mo balik. Mga bata, kapila mo balik ang bus sa Mungkayo, padulong Tagum? Ha? Oh, probably na ikaduha, kay gikan sa Mungkayo, muadto og Tagum, unya gikan na pud sa Tagum, muadto na pud og Mungkayo, unya gikan na pud sa Mungkayo, muadto na pud og Tagum, unya ang driver dito matulog sa Tagum. Pagkasunod adlaw, gikan na pud og Tagum, padulong sa Mungkayo. Apan sultian ta mo ang Bible nag-ingon, ang atong biyahe palangit kausara. Gikan sa yuta, langit. Amen? Kung mabilin ka, ikaw nga bata, mamilin ka, kay sige pagkagduwag cellphone, sige pagkagduwag Roblox, sige pagkagduwag email, ang imong matag gimuta na, ning siga na nagdinuwag cellphone, nabudlat na karon kay ning biyahe ang bus sa Ginoo padung langit, di na ka pwedeng balikan sama sa bus terminal sa kalibutan. Pag mabilin, bilin. Pag makauban, uban. Mao na nga ang pagbalik sa Ginoo walay vice versa. Basig mo ingon mo mga bata, hala, nabiling ko. Kini magong tawanan nag online kinagdi na ta magduwag cellphone. Tanawa, nasulay niyo daw tang espiritu itong utok. Di naman taganahan mo ba sa Bible? Mag-adto ta sa man magdaladalag cellphone. Kay magduwa. Oh, di wala na purpose, wala na makita. Karon pagbalik sa Ginoo mga bata, wa ka na apil, wa ka prepare, kay wa ka nag-obey. Ingon ka, lah, nabiyaan mi. Ingon na yung Ginoo, maghulat na lang ko sa second trip. Hala ka, nabuntagan na lang ka. Wa na'y second trip. Kay ingon na ba lang kasulatan, og nakita ni Juan ang usarag yun.
kabag-ong langit, mga kaigsunan ha, usaray bag-ong langit o bag-ong yuta, mabilin ni kadres yuta, wa na'y balik. Kay ang pagbalik, mga bata, gikan sa langit, nga munaog ang bag-ong Jerusalem, dili na siya return, homecoming na siya. Ginganlan na siya homecoming, kay nibalik na ta ni aning kalibutan na. O ako'y padayon, nakita ang bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta. Kinsay ganahan mo puyo ani? Sa mga bata, pangutanon ko be, kinsay ganahan mo puyo ani? Kabalo ba mo nganong nindot kay mo adtog langit? Unsay rason ninyo nganong ganahan mo matog langit? Mga bata? Nganong ganahan man mo matog langit? Kabalo ba mo unsay pinakakanindot kung ang bata ganahan mo adtog langit? Kabalo ba mo unsa kanindot kung kita ganahan mangandam padulong sa langit? Kay ang tanan nga dili pwede diri yuta, pwede na natong himuon. Unsa may mga dili pwede? Ikaw nga bata, muadto kag zoo, di ka pwede mugunit sa leon. Pwede dili? Nangadto mi og zoo, mga igsuon, ang wa pag yun ako madtuan Manila Zoo. Pero kanang sa Davao, nakaadto na ko ana. Unya, dito sa Takurong, napoy zoo, kita kog kamil. Kita na mo kamil nga tinuod. Hastang taasas kamil ba? Ang iyang lawas, burag diha, taman iyang buko-buko. Unya, napay liog. Pagipakaon na mo, agka makalisang. Unya, kita kog leon nga kanag yung duol na kay kus leon. Naadri ang iyang screen, na ako din nagtinan-awa mi sa leon, pirting dakuha sa leon. Di na pwedeng gunitan. Kay panahon nga imo nang gunitan, ikaw pod mapaakan. Mamatay. Pero pag abot sa langit, ang mga leon mura nag-itoy nga bag-ong natawon. Hikapon nimo ilang suwang. Sakyan nimo ang elepante mo. Nang ako, as a pastor, mga bata, aside nga pastor ko nga nakabasa ko sa mga saad sa Ginoo, handom yun ako nga moadtog langit. Kaya imagine nimo, gi-imagine, I don't know how naabot sa inyong nona, pero ako ba naga-imagine kay ko, Ma'am Jen, karon nga ang tao naa pa ilalom sa sala, tanawa ang elepante, unsa kadako ang elepante? Ingani siguro kataas ang elepante, Nani kataas? Pero sigurong dakuha sa elepante, ako kabalo na, pag yung masdag ko anak. Pero timani ha, kana siya nga kadako, ilalom na siya sa sala ko. Unsa na lang ka ko, og dito na tas langit ko. Diyan nata sa bagong langit o bagong yuta, unsa na ka kadako ang elepante. Nga ibalik ra bagyod sa Ginoo ang atong height, mga bata. Pila gani height sa mga babae? Ingon pa sa mga scholars, 13 feet. 13 taasa. Mutaas pa kang LeBron James. Kay ang pinakataas nga NBA player, si Yao Ming, 7 feet. Karon na ana si Wembanyama, 7'4". Kataas anang Wemby. Gikan ana diha siguro. Kani atig, ambot pilay height ani dire. Perting taasa gyud. Unya inig abot sa langit, kay kung bag-uhon sa Dios ang langit, bag-uhon sa Dios ang yuta, kay di na niya butangan og sala, kay ang tanan nga nangandam kaniya, iya nang papuy-on sa bagong langit o bagong yuta, ang kadto pong mga nalangit, iya pong bag-uhon. Amen? Pagkanindutak. Pero kadtong natulog nga bata, dili to dalon. Kisa may natulog diha. Ha? May natulog? Wala na sila natulog. Basta nagpiyong lang gani, akong ipasabot, nagampo na. Pag muhagok na gani na siya, naghinulsul na. Pag mutulo na gani ang laway, ning gawas na ang sala. So ayaw lang ninyo nagpukawa. Kanang natulog, pasagdi lang na sila. Ha? Pasagdi lang ng mga nangatulog. Ospo na ko, kausara mga kaigsunan, ang pagbalik sa Ginoo, kinahanglan kang mangandam. Unsay himuon mga bata para kita makapangandam? Unsay atong himuon? Obey. Wala gyud lain. We need to obey the Lord. Dunay usa ka istorya na ay kani di ay buutan kano. Kisay mga buutan direbe? Nga mga bata. Kinsay mga buutan dire kanang nakabalog yung ka nga buutan ka.
Ha? Wala gyud. Gamay ra. Kinsa may kadasugo ni mama di mo bagulbol. Ha? Si Apim ra. Kinsa man nga kusog manghugas og plato bisag wa pa humagkaon. Oh, grabe. Kinsa ang manilhig og sakto. Kinsay sayo mo mata. Adunay usa ka bata dito sa South Africa. Ganahan kay kuning South Africa kay gwapo kayong mga story, mga realidad. Kining maong bata, mga bata, hilig kay ni siyag mga hayop. Ganahan kay ni siya mag-atiman og mga hayop. One day, duna siya gi-adapt nga elepante. Unsay gi-adapt niya? Elepante. Ako lang ipasabot ninyo ba nga, kini diyang mahimutang buutan, nagyo day reward ang Ginoo. Buutan kay kamusimba, anay reward ang Ginoo. Buutan kay kasbalay, naapoy reward ang Ginoo ana. Kay ganahan siya magtanaw siyang mga anak nga mutubo nga naas pagkabuutan. Asa na tarapit ato? Naa siya elepante nga gi-adapt. Kay ang elepante mga bata gibiyaan sa mama. Lain day ning hayop no, pareha sa langgam. Kini bitaw akong duha ka anak. Nakakita sila langgam atong miagi. Paminaw mo mga bata, nagani langgam matagak. Iuli yun na ninyo sa salag. Kay lain ning mga hayop, pag gunita na day na og tao sila, biyaan. Mamatay na ng kapilan ni akong anak. Dadi, kanang among balayro namin langgam diha. Pero nag-istorya may gabian ng langgama, taga-sikihor na nga langgam. Kada gabi mahimong tao, pagkabuntag mahimong duha ka langgam nga puros itom. Bisita mo sa balay kay tulo na kasudlay na mo nawala. Murag manudlayay ng mga langgama. Mga kalkag magbuhok. Akong ginadiyos, gani matagak na, pangitaan yun ang salag, di kay, gunita ni mo na, kanang langgam, kanang natagak sa salag, inyo nang gunitan, inyo pagkanon, ibalik ka na dito, dili na siya ilhon siya nga kay, ang iyang panit, baho nagtao. So, kantong elepante, pirting, abot, unsa mo hilak ang elepante? Muna hilak sa elepante? Unsa hilak sa elepante ko? Unsa? Unsa hilak sa elepante? Kubi, Brian, unsa hilak sa elepante? Wala ka kadungog. Ikaw, unsa hilak sa elepante? Wala, kisay nagkadungog sa hilak sa elepante. Unsa hilak sa elepante? Dong, ikaw, unsa hilak sa elepante? Adili day? Di pod. Libog na tani, bahala na sila. Basta kay gibiyaan siya sa iyang inan. Giatiman sa maong bata. To make the long story short, ang bata nahimong pulis. Naunsa ang bata? Nahimong pulis. Kay buutan man siya, nagtarong siya giskwela, obedient siya siyang mamagpapa, nakahuman ang bata. Nahimong? Uy, wa na may tingog ning mabata. Nahimong? Pulis. Di gani mo maningog ron. Ako tong iuli akong i-reward ninyo. Naraba ko yung ice cream diya. Sige, ganahan mo ka og ice cream. Tubag og sakto. Kay iabot to na ako. Di mo manubag. Okay? Amen? Nikusog na ba Nikusog na. Naay ice cream diya. Amen? Kusog na. Ane. Ay basta di ni manubag ron, iyabog yun na mo ang mukaon na ni mga paparag mama. Amen? Kami ray kaon. Asa na tarapit ato? Naunsa ganitong bata? Nahimong pulis. Ngano ganing nahimong pulis ang bata? Tungod kay siya? Buutan. Tungod kay siya? Obedient. Tungod kay siya? Ni honor siyang mamagpapa. Uy, pagkapulis niya. Siya ang gi-assign sa South Africa nga siya'y murubing sa palibot sa South Africa sa ilang barangay. Pulis man siya sa munisipyo, so diyang barangay, siya'y gi-assign. Imo ng assignment. One night, siya ang nag-ride. Unsa bang hitabo ang mga bata? Unsa kay nahitabo? Giatake siya sa puso. Nga siya risa. Pag-atake sa iyang kasing-kasing kay high blood man di ay siya, walay nakatabang niya. Didto siya tunga-tunga sa lasa.
tulo ka oras ang milabay. Singgit ng mga word. Singgit ang wolf, singgit ang hyena. Tingog ang irong buang. Isog kayong mga ayop, mga leon. Way nakakita niya dito. 4 ka oras ang milabay. Natingala iyang partner, wa man ka balik. Di na balaka siya, sige siya. Roger. Tubaga ko palihog, tubaga ko. Way ni tubag sa walkie-talkie. Di na balaka iyang partner. Nagmotor ang iyang partner ug iyang gisundan og asa. Hala ka sa unahan. Ay, lagi ninyo patya, kagabi inyo, kung ipapatay diritso pod. Ay, sagpatya. Pag-abot sa unahan, nakitaan ang sakyanan. Gidali-dali, gi-center stand na yun ang motor, gidali-dali. Pagtanaw dito, usay na itabo. Ay, laging patya. Ay, sagpatya ba? Ang sakyanan, wa na'y sulod. Wala na yung amigo dito. Gikulban niya patay ba? Sige, bira na tong cheetah, tiger. Giyang gisubay-subay, gilibot niya ang maong sakyanan. Wa mampuy dugo. Usay na itabo. Ning balik sa kwarter ang amigo, nanawag og tabang sa barangay captain, atong pangitao ng atong amigong pulis. Ilang gisuro dito, alas 10 na sa gabi, ipirti biya nakadelikado ng Afrika kay ang ilang mga tiger diha, mura ra nag-iro sa Pinas. Binuyan ba? So sila dalag bangkaw, dalag sundang, bisag unsa lang flashlight. Ilang gilibot, wa gyud sila kakita. Nilabay na lang ang 6 ka oras. Pila ka oras? Pag-abot og alas 3 sa kadlaw, dito na ang kulba. Nisuksok sila ang iyang amigo dito sa liblib kay lugar. Ay saba kay ni suksok hilom mo hilom. Tuwara! Na ay nakitaan ang iyang amigo. Nailipante. Dako kaayo nga ilipante nga nibabag tunga-tunga sa dalan dito sa suksok kay lugar. Di dala silang mga rifle. Po sila kay basig na mau gitumba na niya ug unsa pa kana diyang na. Kabalumon sa initabo, giduol sa amigo atong pulis. Di ba taas man kay nagsungo ng elepante? Ilang giduol, tanawa ang kayo sa Ginoo. Dito sa tumoy sa iyang sungo, naa dito ang lawas sa iyang amigo, naghigda nga buhi. Pero di na katindog. So kay buutan man ang mga elepante, iya dayong giadto, iyang gimasimas ang elepante, gikuha, tuod man, nasalbar ang pulis, gikan sa katak na buhi, unya gidala siya sa ospital, nakasurvive siya, gipicturan ang elepante. Tanawang mga buutan na, gipakita dayon, insya maura ba ni nagluwas ni Musir? Kabalo mo, pagtanaw niya, nisiga ang iyang mata, kay ang elepante nga nagluwas niya, mauto ang elepante nga gamay nga iyang gipadako. Baoy nagluwas niya, panahon nga siya na po'y nangayog, tabang. Mga bata, ang imong pagkabuutan, muluwas yun na nimo. Amen? Ang imong pag-unor kag mama o papa, kay maayo kay ka, muabot ang panahon, ang Ginoo na po'y mo protect nimo. Karon ikaw ang nag-protect ang Jesus. Ayaw mo pagsaba sa church. Ikaw nga bata, mamadlong na ka. Ma, ay sig silpon-silpon sa church. Madlungan ninyong mama mag-silpon na sa church. Maayo pag-silpon kay iyan na si Ginoo. Ang problema kay kamo po'y nangayo, maasang silpon. O mga mama, badlunga inyong anak nga mag-silpon sulod sa church. Protektahin ninyo ang properties Ginoo. Naganit ayuta, butangan ra ba dayon og unsa? Butangan dayon og no trespassing. Unsa may Bisaya ng no trespassing? Ayaw sulod kay pusilon ta ka. O patay yon. Kana wag ko mahimo na don patay ni gina. Oh, di ba? Protektahan na to atong yuta nga gipalit, pero ang church
O, property man is Ginoo. Mga mama, badlungan inyong anak na mag-cellphone. Mga bata, badlungan inyong mga mama o papa nga mag-cellphone sa church. Kay the more di ay ta, na gani magbinuang sa Bible. Ayaw basa-basa Bible. Iyan-ana gani ng Bible. Badlunga. Ayaw ka mag-ana sa Bible. Kay the more di ay kita magpakita nga makaingon ng Ginoo, mayning bata kay iyag yung kong labi, protektahan yung ko niya. Pag abot sa panahon nga ikaw na po'y mangayog tabang, unsay giingon sa Ginoo, I will help you. Amen? Pero pag abot sa church sunod sa Bado, di ko musultig asa ko musimba. Pag abot diha makit-an nako ning nag-atin og camping nga naggunit og cellphone. Uy nganong nagduwa man ka? Elepante ka or tigre? Ha? Uy dili ha? Kinahanglan, ingon ang Dios, nag-andam kog bagong langit, nag-andam kog bagong yuta, nag-andam kog nindot nga lugar. Unya, diri ra ka magduwa-duwa. Ayaw. Dito ta magduwa, igabot sa langit. Amen? Kay ang buaya atong himuog surfing. Sakay kas buaya, ang pagi, pwede ka mo sakay, pagkaninduta, wa ta kabaluon sa pay giandam sa Ginoo. Basta ato siyang higumaon. Amen? Kay unang Dios tanawa ha, unsa pagyupina kanindot mga bata basta magbinutan ka. Kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw mga bata. Agoy di na ta magsakit dito. Amen? Di na ka kalinturahon, dili na ka magdinggi, dili na magsakit imong tiyan. Daghan nag mga wala, basta ang mga buotan nga bata, mangandam sa pagbalik sa Ginoo, ug ang pinakadabis, pag abot na to sa langit, dili na ta mabulag kang mama ug papa. Amen? Ice drop lang atong ihatag guro. Amen? Ice drop or ice tube? Oh, ice tube. Amen? Gusto na kayo. Mao na ning manindot nga kaudtuhon di kay nako ni tas-on mga ginikanan. Ayaw ibulag ang inyong anak sa sabakan sa Ginoo. Palihog lang. Magmahay yun mo. Ako na lang yung musulti ninyo mga ginikanan. Kamong mga ginikanan nga wa pa kakitaan ning salida para makabalo bitaw mo unsay pagbalik. Basin manggod. Mga ginikanan ba nakadungog tabot sa pagbalik sa Ginoo? Ay, hunana din pabalik sa Ginoo na inferno. Pero wa bitaw ninyo makita unsay tinuod. Tan-awan ninyo ang salida nga final battle. Atuan ng mga kaigsuunan dito sa Espanya nga gihimuan gyud nilag salida. Kay inyo nang makita, mas masabtan ninyo unsay pulong imperno ug separisyon. Magmahay gyud mo mga ginikanan. Ha? Magmahay gyud mo. Muna ampingi inyong mga bata, paningkamot nga ubanan nimo sila, gikan diri hangtod sa bagong langit ug bagong yuta. Amin ba mga mamag papa? Mga bata. Ampo po din ni Pastor Cabardo. Nasa sunod sa Bado, unsa gani atong himuon sa property, unsa gani ang mga property sa Ginoo? Unsa ang mga property sa Ginoo? Number 1 is ang church. Protektahin niyo atong church. Ayaw mong sugot nga ang inyong simbahan daghan magdulag cellphone. Kay dili man ni internet cafe. Tama? Pwede naman maningog ni mga bata. Tama? Asa man ang internet cafe? Dire or dito? Oh. Dire, dili man ni internet cafe. Unsa ganini? Unsa himuon sa simbahan? Magkanta, magampo, maminaw sa wali. Oh, unsa ang ikaduhang property sa Ginoo? Bible. Unsa mahimuon sa Bible? Basahon. Dili kay gamiton lang ni panahon kang magsakit mga bata. Ayaw kay ulahin na siya. Oh, gamitag yun sa pagbasa. Protektahin ninyo ning Bible. Amen? Ato ning protektahan. Ug ang ikatulo nga property sa Ginoo, unsa man ni? Dapat mahimo kang mainam. Oy, mga campers, paminaw, look at me. Paminaw mo. Sugod rong gabi, muuli naman yun mo. Diba? Kisay ganahan mo uli. O, na ba'y? Gamay na lang yung manguli, oh. Ha? Paminaw mo mga bata. Ayaw na mugsugot, haing na inyong mamagpapa.
dili na ta matulog nga wala tay family prayer. Unsay mon? Family prayer. Lahi tong worship. Kanang before mo matulog, ikaw ang mulid. Ingnay mong mamagpapapa, luhod ta, gunit og kamo, ampo mo tibuok pamilya, apila si lula, apila si lulo, maunay ginganlan og prayer family. Before mo matulog. Amen? Oh, di so katulog ingnon. Kani si Joas og si Reniel, di pwede matulog usahay makalimot ko, Ma'am Jen, mamukaw ni sila. Daddy, family prayer ta. Pastilan may lang jud natay mga anak nga gitudluan kay makahinumdum kita luyo sa atong kalimot. Yaning manindot nga adlaw ipapahulay, mga ginikanan, mga bata, let me introduce to you. Let us prepare going to heaven. Amen? Adto ta sa langit. Ha? I am preparing for heaven. Kantahon ko na ito na, be? Sige. Unsa gani chorus na? Heaven is my home. Sige daw, ready? Sing. Heaven is my home. Heaven is my home. There I live with Jesus. Forever. From this world I'm Living. forever. Where is your home? Heaven is my home. Amen. May the Lord be bless us. Have a blessed Sabbath day to everyone.